atong tubag sa Salmo sa ganito. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Mutuo mo ani dili? Okay. Unsa may inyong gibasihan sa inyong pagtuo? Nga ang Ginoo hari gyud, nga halangdon kayo labaw sa tibuok kalibutan. Sige, papilion mo ron. Musunod sa Ginoo o magtukod og balay nga dako kayo. Istorya. Pananglitan ingnon karon nga aron makasunod kas Ginoo, ibaligya ng tibuok nimong balay, apil ng imong makabtangan, ang halin ipalit og slot og raffle ticket. Unya maglakaw na ka nga way ilisan, way sandal, way pagkaon, kay maunay kinabuhi sa Ginoo. Musugot mo dili? Maunay kinabuhi sa Ginoo. Gani ang nisunod niya, apil na ning atong patron, ang sugo ni Kristo biyae gid ang tanan. Hastang inyong pangita mo na kani si San Juan og si Santiago magsuon, apil na sad si Pedro og si Andres magsuon gyapon, gibiyaan ilang pagkamananagat hastang ilang ginikanan. Si San Pedro gibiyaan niya hasta iyang asawa, minyo na siya nya, gibiyaan gid ang tanan. Nga to ganing patron, gibiyaan niya hastang iyang ulo putol, tungod kay nisunod siya sa Ginoo, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Gilingay mong tupad, inakanus aman ka musunod ana. Pangutan aba pastilan o musunod palang ana ang tanan nga parishioner nato online o territorial. Tandali ka mahurot sa ato dining raffle tickets, no, o kaning atong slots. Dali ara ka mahuman sa atong projects, kaning atong bell tower, ang atong bag-ong CR, kana dihang Walk of Apostles, ang atong mga bangko, human tingali dayon ngay, no? Pero nganong dili man ta mosunod? Og musunod pasadana kaning atong mga government leaders og church leaders dinhi sa Pilipinas, nabiyaan gid ang tanang kwarta og kanang gahom nga kalibutanon, nya pilion gid ang pagsunod sa Ginoo kay labaw gid siya sa tanan, halangdon kay siya labaw sa tibuok kalibutan. Pagka husay kaha sa atong nasod, no, ninduta ka puyan, wa gid unta ning impeachment nga murag way kapuslanan. Impeachment nga nagdugang lang pagpaunlod sa atong ekonomiya. Way lami, gilamian mo sa impeachment. Nay, ika-13 na kaadlaw. Unya adtong ika-11 kaadlaw, gikwinta ang ilang gasto sa diha lang na sa Senado pagsugod sa impeachment. Ay na lang itong i-appeal dito sa Congress, basig mas dako pa itong gasto, kay daghan-daghan ito sila dito. 11 days, 300 milyon na ang ilang gasto. Pila man day ang ilang adlaw? 11 days, 300 milyon. Katawanan kayo, ako gining gi-highlight ang 11, kay ang ilang original accusation ni BP Sara, nagigasto kuno niya ang iyang confidential fund 125 million in 11 days. How can you spend 125 million in 11 days kuno? Nya karon sila 11 days pa lang 300 million ang gispend, pakauwaw mo diha. How can you spend 11 o 300 million in 11 days? Samtang ang atong mga Pilipinos
Way mga pagkaon, daghan kayong way pagkaon, daghan kayong wa kapaeskwela, daghan kayong way ikapalit og tambal, daghan kayo ang way balay, daghan kaayo ang wa nay trabaho, and you are spending 300 million in 11 days accusing the Vice Presidente nga inyo yung ipa-impeach kay ni-spend siya og 125 million confidential fund in 11 days. Da, hilom lagi mo. Ito baga na, mga congressmen. Inyo magyong gi-impeach si Vice Presidente. Kamong 255 congressmen na nagsigig tulisok sa Vice Presidente nga ni-spend og 125 million pesos na confidential fund in 11 days. Mo nang inyong gidudahan. Nganong ni-spend man sad mo 300 million in 11 days. Pero di biya kumutuo nga 300 million ra na. Maura na siya ang official. Daghan kay ng unofficial diha nga inyong gi-spend in 11 days. Mao na unsa man dining pagkausab sa naong ni Hesus. Mao na ang naong sa kamatuoran. The face of truth. Ang kamatuoran kahayag gyud na, ang bakak kangit-ngit. Sige lingi ay mong tupad. Ingna tinuod gyud ka nga wa kay kwartang ikapalit og raffle ticket. Ingna na tinuod gyud ka nga wa kay kwarta nga ikapalit og slot og raffle ticket karong adlaw. Tinuod gyud ka ha? Tubag. Di ba ingna dili o tinuod? Tinuod o dili? Tinuod yun nga wa kay 200 pesos karon. Awang mga bakakon. Wa gyud mo smile. Mao na ang tao nga nagpuyo sa kamatuoran hayag og naong. Ang taong mga bakakon ngit-ngit og naong. Sige, tanaw-tanaw mo sa impeachment. Kinsa may mas ngit-ngit og naong or arang-arang attractive og naong, ang defense team o ang prosecutors? Tanawan ninyo. Mag-gauge na ninyo. Sa naong palang nila daan, makita. Kinsa maroy hayag og naong, ang nagpa-impeach o ang gipa-impeach? Kinsa may attractive nilag naong, ang gipapriso o ang nagpapriso? Tanaw bitaw ko sa naong ni Jinggoy ni naman gipost mo na niya Jinggoy, Marcolita, si sa to Defensor Santiago og ang naong ni BP Sara niya gibutangan dig caption sa ubos, bantay lang mo inighuman sa 2028. Lintik lang ang walang ganti. Inana ba? So, kanira bang mga tawhana, maora bang nag-una sa attraction? Sige man ang survey karon. Bisag kada semana gasigi silang daot sa Vice Presidente pero inigkuha sa kunana survey. Siya, si Leni Robredo, Rapi Tulfo, kitsa pa uban, Bongo, si Romualdez, si Contiveros, na murabag doon na ba'y posible nga managan pagka, kitsa pa to, managan pagka presidente ba, 2028. Oy, pati layo. Abisag tipunon patong tanan, ilang nakuha. Dili katupong sa nakuha nga percentage ni BP Sara nga siya man untay gisigihag daot, siya man untay gisigihag akyos, siya man untay gisigihan og lotos, siya man tay gikuhaag budget. Ang iyang mantang papa mo'y giakyos og crime against humanity nga tuag gahigda pa in taon sa prisuhan sa The Hague. Nabidsor ba kuno? Maintag naayo na turon. Nagkabidsor na. Kuan kayo ba? Ang ICC
ipa-close na sad sa Amerika. Unya ang atong nasod nga gasigi og kunuhay tahod sa Amerika, gipapriso ang atong former president sa prisuhan nga ipa-close na sa Amerika kay way kapuslanan, gitawag pagyud og illegal sa to, illegal organization, unsa pa to ilang gitawag ana? International Illegal Association ba to? Organization para sa Amerika. Kaya giatake man sad ang Amerika, giatake ang Israel. Wa man na maghiusa ang Amerika, ang Russia o ang China. Wa na sila maghiusay, nagubat ko na sila dito sa Ukraine, Amerika versus niapil kong Amerika dito. Pero karon nagkahiusa kuno ang Amerika, ang Russia ug ang China nga mga leaders against ICC. Sa ato pa kisa may buangon ani ICC o Amerika, China o ang Russia. In this particular kaso ba, kinsa may mga tinuod nga buangon? Ang ICC nga mga kaning judges diha nga gagikan sa lain-laing mga nasod, ang ilang presidente murag Japanese nga judge. Unya ilang pailag kaso ang presidente sa Israel, sa Russia, ambot og ang China ilabas ang gipailag kaso. Nya ilarong gipriso ang ato ditong presidente, former president. Unsa may nahitabo? Ang gipapriso nga si President Rodrigo Duterte mao'y sikat kay karon. Sigihag adtos mga tao, mag-birthday, mag-program ang mga tao dito sa gawa sa ICC, wa gina makita sa taga-ICC. Nya sila gisigihag daot sa tibuok kalibutan labi na sa mga dagkong tao. Unsa may lungtad niini mga igsoon? Sama sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pedro, saksi mi sa iyang pagkahalangdon si Jesus. Nga matod pa ni San Pedro, angay kini nga inyong tagdon pag-ayo kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Ug unsa may tagdon nga si Jesus maoy model aron makabot ang kalipay og tinuod nga kabulahanan. Ug unsa may kinabuhi ni Jesus? Unsa may kinabuhi niya? Una, kanigyong pagsigig ampo. Muna moingon konyo kanang triple A, mao ginay samaris kinabuhi ni Jesus nga para nako maningkamot gyud kog sunod, pero di gid naon perfect, mga 1% siguro. Ampo muna nangadto sila sa bukid kay nagampo, og sa pagampo nila didto nausab ang iyang naong. Kana bitang tao nga magsigig ampo, mausab gyud ang batasan na ako'y kailang sugarol kayog manok, pero pag sige na niyag ampo, gibiyaan niya iyang sugal sa manok. Wa na kuno siya manugal hangtod karon. Kauban na anamos COVID-19. Naasan mi mga kaubas COVID-19 kaning among Center of Very Insightful Dinner Group nga magsigi silang away, hapit kada adlaw ba nag-asawa sigig away, pero sa sige na nilang ampo ning kamot sila nga magdungan gid silang ampo. Karon pugso na kuno nila ilang kaugalingon para mag-away lang gid sila. Kay gimingaw na kuno sila atong ilang away. Grabe kay nang ampo makausab na. Naasay ginikanan, sigig pangasaba sa mga anak, mga anak ko do tapulan kayo, sigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw. Pero sa sige na niyang ampo, karon pagka inatiman kay niyang mga anak, bisan pa og maumaor gyapoy batasan, ang resulta, ang mga anak sad nangausab, mauna hinuoy mo atiman sa mga ginikanan, nga wa na nila sugua. Nausab, ampo. Ikaduha, kanig yung alagad. Sige na yung alagad ay yung panugo. May asawa nga sigig away sa bana, hantod ang bana nilayas.
Nya paglaya sa bana, ning text nako, nihilak kay wa na kuno diha ang bana nako, sigihan masad nimo gaway. Sige siya hilak. Hangtod ni balik ang iyang bana. Karon, text siya nako, padir ang saya, saya. Kapuntos tingali mo tong saya. Pero bunga sa iyang pag-antos o karon nakadesisyon siya nga iyang alagaran mo na alagad mo na kamong tanang nangalagad dinhi sa simbahan, bunga sa inyong pagkamaampuon kay sige mong paminaw sa akong wali, labi na mo mga online parishioners, sige mong paminaw sa akong wali. Nya nangalagad mo dinhi sa atong simbahan, pinaagi pagpalit aning raffle ticket og slots. Congratulations, mga usab din ang inyong kinabuhi. Anong wa man mo mutingaw diya? Agree, disagree? Pakpakan na to silang tanan. Salamat. Natanawa, di ba jutay pa kay taghalin sa atong slot. 220 pa ang atong slots na halin. Karon untang buwana kay namatay gastuhanan sa PYD, nagkinahanglan tag 10 minos, mga 5,000 unta ka slots, 10 minos. Nya 220 pa in taon atong slot. Unsa may atong gastoon karon sa PYD? Hala, paspasin na ninyo ha. Karon ra baning August 21 to 23. Panikad ng ato mga youth, busy na kay sila karon, practice, hanay sila mga buluhaton. Unya wa day tay kagasto. Ang ato sang raffle ticket 662 pa ang atong halin. Nya karon ning December 8 nato i-raffles, nagtarget tag 190,000 ka tickets. Nya 662 pa. Nganong hinay man kay ni? Kay wa na mo nangalagad. Na ha? Ingka pader lisod sa kay pader, oy magsige tag pangalagad unya wa na hinuntay bugas og mao na ni ang ikatulong antos. Si Jesus nag-antos hangtod sa kamatayon. Og kanang pag-antos mga igsoon mao ginay makapasikat og makapanindot sa atong kinabuhi. Kinsa maroy nag-antos, ang gipa-impeach o ang nagpa-impeach? Ang gipa-impeach. Kinsa may mas gihigugmas mga tao? Ang gipa-impeach. Kinsa maroy nag-antos, ang gipapriso o ang nagpapriso nilang Marcolita, Jinggoy og ni Dipensor? Sila mo inisikat karon, ang gipapriso, mo'y pinangga sa mga tao. Ang nagpapriso, wa na. Luod na kaignahong tanahon. Wa na'y mutagad gani. Kinsa maroy nag-antos, ang gikuhaan sa kwarta nga trilyon-trilyon o ang nanguha sa trilyon, kanang nangawat sa trilyon. Kinsa may nag-antos? Ang gikuhaan kita katawhan. Muna kining atong pag-antos karon, wa na tay mga classrooms nga tarong, daghan kayong kuwang, unya wa na tay mga paratambal sa public hospitals. Awan bisa generally speaking, atong flood control, sige na lang flood, wa na control, muuwan lag 30 minutes nga kusog, wa na flood na. Ato lang ning antuson. Pero antuson sad nato ang pagpili unya, dool naman lang 2028, antuson pud nato ang pagpili og mga bag-ong leaders na tarong, kanang kamaong moampo, moalagad og moantos, kanang manghatag og kwarta panahos eleksyon, manghatag dayog mga project panahos eleksyon, di na nato butaran, kanang mamutang sa ilang mga naong og sa ilangan anang mga project sa gobyerno kunuhay nga ilang gipasiugdahan, ayaw na nagbutari, mga buangon na. Mauna ni ron ang resulta sa sige natong patronize nila, kanang palinyahon dayon ang mga pobre, labi na gyud ang senior citizen, palinyahon dayon kanang panahon na sa eleksyon, mag-angat ng eleksyon. Next year nanay man naglinya, daghan na kay nang mo-offer next year. Ayaw na mo linya didto, ayaw tungaha, bahalag langaw na sila.
Kanang ilang giandam nga mga kwarta, ipasud na sa ilang bulsa, ipabaw na sa ilang kaalautan. Dili na makaluwas nato ang kwarta. Bisag kanang malita-malita nga kwarta, kamong nakadawat ni ana, panganda mo sa dakong kaalautan nga inyo onyang dawaton. Alaot gyud mo. Kasakit ang inyong bation. Pero kamong na nagantos, kitang na nagantos, congratulations. Kay naatay mapaabot nga kabuluhanan. Pero puy-an nato ang kamatuoran, dili ang bakak aron hayag tagnaong. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna musugod na kog hatag sa tanan nga akong gisaligan. Sige na. Hatag sa tanan nga akong gisaligan. Sunod buwan humana ning atong project. Di ba? Sige, manindog na ta katong dili bakakon.